Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pasyon sa Ginoong Hesukristo sumala ni San Marcos. Hinayang ka, O Ginoo. Sayo sa buntag, ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa tanang sakop sa labawong hukmanan. Gikadinahan nila si Jesus, gitaral ug gitugyan ngadto kang Pilato, nangutana si Pilato kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo. Gipasanginlan sa kadagkuan sa mga pari si Jesus sa daghang mga butang. Busa nangutana pag-usab si Pilato kaniya. Dili ka ba lamang mutubag? Pagkadaghan sa ilang gipasangil kanimo. Apan wala gihapon si Jesus mutubag ug nahibulong pag-ayo si Pilato. Sa matag pangilin sa Pasko sa mga Hudiyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhi ug usa ka binilanggo nga pangayoon sa mga tawo. Nahiatol ni atong panahuna nga may usa ka tawo nga gihinganlag Barabas nga gibilanggo uban sa mga misukol sa mga kagamhanan. Nakabuno siya panahon sa usa ka kagubot. Sa pagkapundok na sa mga tawo ug nagsugod na sila pangayo kang Pilato nga himuon niya ang nabatasan niyang buhaton, nangutana si Pilato kanila. Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Nasayod man gud si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. Apan gihulhugan sa kadagkuan sa mga pari ang mga tawo nga pangayoon nila kang Pilato si Barabas nga maoy buhian. Misulti pag-usab si Pilato sa mga tawo. Unsa man di ay akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudiyo? Ug misinggit sila pagtubag. Ilasan siya sa krus. Kay unsa man di ay ang sala nga iyang nahimo? Nangutana si Pilato, apan misamot sila pagsinggit. Ilansang siya sa krus. Buot magpahimuot si Pilato sa mga tao. Busa iyang gibuhian alang kanila si Barabas. Unya iyang gipalato si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador o gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula ug nahimo sila purong-purong sa mga sangang tunokon o gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya ug nag-ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. O gibunalan nila ang iyang ulo ug bugang. Gilud-an siya, giluhod-luhuran o giyukbo-yukbuan. Human nila siya bugal-bugali, gihubuan nila siya sa kupo nga dagtong pula o gisul-og pagbalik kaniya ang iyang kaugalingong sapot. Unya ila siyang gitaral sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga gihinganlag Simon nga mao pag-abot sa syudad gikan sa banika o gipugos nila siya pagpasan sa krus ni Jesus. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga gihinganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa Calavera. Ug didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag tambal gaghinganlag mira. Apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin ang iyang sapot. Ug nagripa sila kung unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa ilang paglansang kaniya sa krus. Ang sumbong nga nahisulat sa karatula mao kini, ang hari sa mga Hudiyo. May duha usab katulisan nga gilansang sa mga krus uban ni Jesus, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga naglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha,
ikaw di ay kadtong muguba sa templo, ug mutubod niini pag-usab sa tulo ka adlaw. Karon kanaog sa krus, ug luwas sa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus. Miingon sila, Nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-awa ta kung siya sa hari sa Israel, manaog pa karon sa krus, aron tuuhan ta siya. ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Sa pagkaudto na, nalukop sa kangit-ngit ang tibuok yuta nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituwaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Dihay mga tao nga nakadungog kaniya ug miingon sila, Pamati ka mo, natawag siya kang Elias. unya midagan ang usa kanila nga nagdalag espongha nga iyang gihumod og bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka lipak ug iya kining giisa ngadto sa mga ngabil ni Jesus ug miingon, Abe, tan-awon ta kung manaog ba si Elias aron pagkuha kaniya gikan sa krus. Si Jesus misinggit sa kusog nga tingog ug namatay. Mangluhod palihog. Malindog palihog. Unya napikas ang tabil sa templo, gikan sa itaas ngadto sa ubos. Sa pagkakita sa kapitan sa mga sundalo nga nagbarog sa atubangan sa krus, sa nahitabo sa dayon ng kamatay ni Jesus, miingon siya, Tinuod gayud anak sa Dios kining tawhana. Ang pasyon sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw kanatong tanan. Semana Santa na sad. Karon nga Semana Santa na, laylay na po siguro kitag nahuna-hunaan ng mga batasan. Una kay kwarta, hilig kag laag, o naroon sa mga nagkalayang mga resort. Name it and you'll have it. Ting bakasyon yun nila. Kung api kita, mantinil lang taglandang. Binignit. Apan mga igsuon, pahinumdum sab nato gayod, gawas ni nato mga kulturag batasan ning panahon sa Semana Santa. Mao ang kahulugan giniini. Ug ang unang adlaw sa Semana Santa mao ang Domingo sa Lukay. Na ako ma-assign sa Kalungsod Shrine. Ya bago pa mi nagpiesta. Umiha, nung kapabalandong ko daghang kong pangutana, kung kanang gipukta ni Pedro Kalungsod nga palma, unsang gikahulugan niya na? Nga tanang mga martir, labi na gis Pedro Kalungsod, ang simbolo gid niya, palma. Sa akong pagpamalandong pagampo, naglalaki ni kanako nining adlaw, Domingo sa Lukay. Diin, ang Lukay, mao inisugat, nag-abiba ni Jesus, silang misud siya sa Jerusalem. Apan ang maong mga Lukay, mausab ang simbolo diin, sinugdanan, hangtod sa katapusan, iyang giantos ang kamatayon hangtod gani siya namatay. Sa ato pa, ang palma sa mga martir nagasukad sa dihang si Jesus mismo giabibahan sa mga tao nga nagunit sa ilang mga palma. Abinlag mao ng Mesiyas apan mao sa mga tawhana ang misinggit sa Panginoon ilansang siya sa krus. Ang simbolo sa palma, kasakit. Apan mausay simbolo sa himaya. Nga maoy, nagdala ni Jesus, ngadto na sa himaya. Simbolo sa palma sa mga martir, kasakit, dugo, gipatay.
apan mausay simbolo nga sila tuwa na karon sa himaya. Mga igsuon, after all, pahinumduman kita, ining tibuok Semana Santa, it's a matter of offering. Magisgod ka rin offering, there are many times nga moingon ta, ang best ginatong i-offer, dili ba? Nagani uban labi na sa parokya, mag-ilog yun sa pinakamahal. Ako anak kay para biyas Ginoo. Dili na bati, the best should be the thing that we offer to the Lord. And yet, at times, the best can actually be our worst. Isa kong pasabot, daghan na to karon, daghan kita gipang antos, gidadadala nga mga problema, asawa, bana, gaaway, anak, wa magtingog, nagbungol, pangwarta, panrabahon sa padiha, bugat, sakit, pain, suffering, daghan pang nasuspital, daghan ninyo, may simba karon pinagi sa TV mas, nag-antos sa sakit. Mangutana mo, unsa may inyong ika-offer? Sa kung ginaingon ganiha, at times, our offering may not be the best in this world. But our pains, our sufferings, our weaknesses, if we offer them totally to the Lord, can actually be our best offering. Kaya mo nagibuhat ni Jesus ang iyang pagpasakit, pagpakamatay, mo yung nahug nga halad ngadto siyang amahan. Halad natong tanan. O siguro ni, nilabay simana na ako'y gihilugan sa ospital. Kato pa ko ka-realize nga nagkabata ng mga sakit ron. Napagani may seminarista in taon nga napalgan nga wala na kinabuhi siyang kwarto, nanimaho na in taon. Late 30s. Di na kita kaingon dahil nga maabot og tiguang padung na. Ako mismo, wag kita kay ba. Basi katapusan ko ng barong din. Kani ako maestra, di ka magdahon iyang sakit. Ingon padre, ampo ko padre nga mag-successful akong angiogram and angioplasty. So pag-check up, dili man day kay angiogram, angioplasty lang. Ang ginahanglan siya bypass open heart surgery. Ang iyang edad 45. So, muna daghan sa pangutana. Naghilak siya in town while nagwali ko. Nga wa mo ko nagsinalbahis padre. Tinarong ko kung pag-asawa, tinarong kong maestra, mama niya. I don't know. Kung ingnan, ani na lang ma'am. Kaysa mag-usik-usik ta sa itong mga panahon nga pagbasol, mga pagmahay, kalagos Ginoo. Aron kining tanan, dunay kahulugan, moingon na lang kita Ginoo. Kini akong kaguol, kini akong kasakit, kabugat, nagipas-an karon. Ako ning ihalad diha nimo. In that way, walay mausik sa kalipay man, sa kasakit man, sa kaguol man, doon na gihapon tay mahalad. Because again, the worst or the best in this world may not actually be the best. But the best offering may actually be our worst because we offer them totally to the Lord. Ano day kanta, di ba? My suffering is my offering. My offering all my sufferings. And if I ever had to face more trials and more pains, and I offer them gladly again. Mao ni painumdum nato. May problema kasi mong bana, ihas Ginoo. Ay ihas silingan, kaya na mo balik. Problema kasi mong asawa, ihas Ginoo. Ay ginihad ni kumpare, kaya wala na ginibalikan pa. Kung bisan unsa nga mga kabukat nga tumipas-an karon, that could be our best offering. Basin makaha, mao sa na mahimong palma nato na magdala nato sa kalipay ug himaya. Daot pa